Magpabilid sa pagtindog na sa pagkampo atong iduko ang atong mga ulo labing kamhanan o may mayaw na mong Diyos. Daghan gyud kayong salamat nini kagabihon nga niya karon ang imong mga kanakan nagatapok aron sa pagtuon sa imuhang mensahe nini kagabihon. Manghinaot kami Ginoong Diyos nga imo bala presensya maguban ka na. Panalagini ang amo ang mensahero karong kagabihon nga ang tanan niya nga mga pulong nga magbukan kanimo iyang mapahap dinhi sa imong mga kaanakan. Hatagi usab kami Ginoong Dios sa kaalam nga masabtan namo gayud ang kamatuoran nga ikaw lamang ang amo ang Dios nga among pagasimbahan. Panalangini kini mga kaigsuonan nga aniya karon mga kahigalaan o manghinaot kami Ginoong Dios nga sa kinatibukan sa tibok simana nga pagadaghon kini nga mga mensahe gikan kanimo amo kini mga mapanginabuhian adlaw-adlaw. Ug salamat gyud kayo Ginoong Dios sa kaygayunan nga imo gihatag kanamo. Panalangini kami tanan o pasayloa kami sa imong mga sala at tanan among gitugan pinaagi sa imong bugtong anak kay Jesu Kristo. Amen.